Mayong hapon, mga langga. So, ako bago ko naabot no, gikan ko ng hilot niya. Manok hilot, ni adto ko og pagatban kay nang libod na sad ko og mga doormat no. Kay ang ato magong trabaho kada adlaw manahi, manghilot, no, manglaba. Sag unsa na lang na mga langga no. Kinanglan sa atong kinabuhi maghimo gud tag ideya nga para ta buhi mo na importante no. Dili ta mo pili og trabaho sa karon nga panahon no kay ngano parting mahala ang mga palaliton samot pagyudro no nga og aduna kay salakyan ang gasolina baling mahala maayo pag mamasahe ka na lang no di na ka magsakay-sakay sa service. Ako agad ron mga langga nung akong ako ginahuna-huna nga mangita na laman ko og bike katong mga sikaw na handragod dili gud ingon nga ka nindutan ang atuara nga naara tay kasakyan no kay og mamasahe ta nya ang pliti simpre mamalon po na siya dili pagod na nato maasahan no nga karon wala na ni sakapa kay simpre bago pa man ni saka ang gasolina pero sa ngadto-ngadto nga ang gasolina nagkamahal simpre ang mga driver maghangyo gud pod na sa ato ang kuan sa atong butang ta sa atong mayor o nga patasan ilahang mga patasan ang pamasahe sa mga pasahero siyempre ilang gasolina mahal na halimbawa moabot na nag 100 ang atong gasolina unya ang pliti maura gihapon okay lang na siya kung puno sige imong salakyan siyempre oo ug magbutang ta nga pagtalay nimo kay simpre karon talay-talay gud na siya para nga patas ang laban dili ingon para sa una nga pabakasay lang og pasahero o sa una nga panahon no sa akong bana kay na masahero man sad tuog tricycle ang gihimo kuan unsa na pabakasay lang kung mutalay man siya pero pag di siya patalayon hala antog kanang ingon bag antog dili mag-agi og dispatcher mag-antog magtuyok-tuyok ra na siya pangitag pasahero unya sa una pod pun anay nga bahalag ang uban mangabit mga abot sa atop okay pero karon dili na pwede kay ginabawal na no oh simple ginabawal gina kay ang mga usahay mga disgrasya di man nato imbitar kinanglan gyud na nga may pitol ang mga driver pod no maunang gihimo og asosasyon para nga ang mga driver nga katong mga bintahoso na gud ana sa ato man gud no namang gunay mga bintahoso gid tinuod nga mga driver nga dili makiangay ba dili makibagay sa ilang isig ka driver so mo na siyang kinahanglan gud sila nga naa sila mga asosasyon naa sila grupo-grupo ingon ana na siya kay para katong mga tawo nga gusto nga sila ray makakwarta makabahin pod sa katuin taong maulaw mo kuan mo diskartig iyaha wala bay diskarte na tawo nga dili kabalo mo diskarte sa iyang kinabuhi no ibutang ta ulawon siya maulaw siya mo istoryano nga umauna kay kami sa mua wala may bahin-bahin rata kay simpre parehata may kaldero lain-lain man tag kaldero lain-lain tag kusina ana ba dili maki harong og tawo kay maulaw mo istorya sa iyang katungod mao nang ginahimo nga gihimog asosasyon kani nga asosasyon diri ka or diin baka diin nga ruta nga mga asa nga ruta para biyahe ana siya ba no ana siya mao na nga sa ako ara to mas maayo nga giingon ana pagpaagi sa gobyerno nga naagoy mo nay kahantaan ang tawo ba nga katong di man gud nato na maingon no nga ang tawo
ning maayo kay naamang gud bisag unsaon, bisag asa nga lugar o diin man na nga mga kuan dinha, naagud na inana ang mga batasan no nga dili maki tarungan, dili makibagay sa isig katawo. Ay miski gani sa ato no managsuon ta no. Sa atong managsuon ta bisag kinsa pa naay makarelate anay no nga mga story no nga managsuon imong mama kwartahan dayon nakay igsuon nga gusto mo siya ang angat sige angat munay ginatawag nga bintahuso sigurista no murag siya kanang gusto ra niya nga dantawon siya murag siya ang Ginoo sa iya mga igsuon para sa iya tanan mo hangyo ana ba unya napoy usa ka ginikanan nga murag mahadlok siya ang anak niya usa ka istorya usa ka singkan niya mo tuo kay naa may mga inana nga ginikanan no nga dili kabalo mo rason sa ilang katungod sa pagkaginikanan. Kita nga ginikanan atong mga anak kinanglan kita ang makibagay nila, kita ang mutudlo nila kung unsaon pagpaagi ang atuang kanang ginaingon nato nga naatay mga sapi dili nga ang usa dako ingnon nimo kini dako iya kay nasidagang anak dili ingon ana ang pagparti sa imong mga anak. Kinanglan nga sa imong mga anak, may anak man na siya o wala. Importante nga patas ang bahin. Pantay. Pantay ka. Ayaw nga imuha dako. Iya hagamay. Kung kana siya upat imong anak, upat ka parte. 1/4. Bot pasabot. Gipatas nimo pagbahin ang imong mga anak wala kay gipalabi. Ano? Naapoy uban usa ka anak no. Naay mga anak nga pag ang ilang ginikanan mapuslan pa nila, makwartahan pa nila. Di na mo sugot mo adto dito nga igsuon. Dili na siya. Kuwaon na sa usa ka igsuon. Ay dili ayaw diri ra. Ako'y mag-atiman nimo hangtod sa imong kahangturan. Pero pag abot sa panahon nga dili na makalakang ang usa ka ginikanan, dili na makaadto og asa kay di na makalakaw, di na makaya ang mga tuhod, ang mga tiil sa paglakang kay tungod nga kita nga tawo naa manggod tay kinutuban sa atong kakusgan, no, di ba? Naatay kinatuban sa atong kakusgan, naa mo abot ang panahon nga manghina ta. Sama sa atong ngipon. Siyempre pagkatao na to wa tay ngipon. Di ba? Pag abot na to anang magsugod og tubo ang ngipon sa una sa mga bata no, mag 5 months. Abot pagka 1 year usahay ang uban di pa na makumpleto. Pero na ay uban nga mga bata nga pag-abot sa 1 year, kumpleto na tanan ang ilang mga tango. Okay. Pag kumpleto na ana, pag-abot naman anag 7 months, manghingo na siya kay mangilis pa na siya no, mangilis pa na. Okay, mangilis pa tong tango. Pag-abot na po sa like ako 50. Pag 50 na ako, okay pa akong nipon. Pag abot na ko og 55 diha na nagsugod nga karon 59 ako ngipon o di ba pariha na sa atong ngipon nga naay katapusan mga hingo gud na siya pagkaabot na to katigulang kung naatay kwarta magkangipon ta artificial pero kung wala sama na ako wala di ba? Okay. Kanina apay bilin. Pero mga daot na pud ni wala na ako sa kay muyakob na manggug ko. Ako ra sa nang giagwanta. Parang narabi sa usay lain na gay kilang taon na pero okay lang. Okay, ibalik na to sa managsuon ha. Nga naay igsuon nga gusto gud nga siya ang ingnon dato. Gusto siya nga ingnon nga
kana nga anak ni kuan, mauna pinakadato ana. Pero wala siya galantaw siya igsuon nga tuan hagpa sa lalom. Malipay laman ta kung makaanak ta or makaigsuon ta nga kabalo mamahin. Ug ikaw pud nga ginikanan, sama nako ginikanan. Ikaw gud ang magdala sa desisyon kung kana nga anak nimo imo bang palabihon. Di ba? Pareho na nimo siyang giutong. Pareho nimo na siyang gidala sa pila ka bulan og pila ka tuig giamuma. So patasa pag pantay-pantay ba? Na pantay. Dili nga ang usa. Dapat ana imo mga anak, no? Na ana jud ang pagdala sa mga anak. Kung galing naama na sila mga tampuhan, kay di man gud na ma-imbitar nga ang managsuon na ay tampo-tampo, sina-sina. O biski insakto imong pagdala nga ginikanan na imong ingon ng uban nga pinalabis siya. Ana. Pero sa ikaw nga pagkaginikanan, para nga dili na magdayon ang ilang paglainay sa buot amat-amata. Amat-amata nga mubalik sila og tikit. Okay. Ana na siya mga langga, no? Kay ikaw nga ginikanan, ikaw ragoy makapag pauli sa imong sa imong mga anak, no? Inaana na siya. Kung unsa may imong nagian sa imong ginikanan, ayaw ipariha imong mga anak. Sama sa makaginikanan ka og palahubog. Unsay istorya sa mga silingan dayon? Maliwat na siyang amahan, maliwat na siyang inahan, anak. Ikaw nga anak, kay mauna ng mga istorya sa imong ginikanan, nga mauna, palahubog, unsa na siya din ha. Imo bang sundon? Kay naay usa ka anak nga moingon pod nga, si papa inani gani, si mama inani gani. Nga dapat kung unsa ang imong ginikanan or unsa ang imong amahan, unsa imong inahan, dapat imong bangunon ang dungog. Nga dili nimo ipakita nga ingon anak pug ka. Anak pug ka kapalahubog. Pwede ra na siya ang bisyo sa imong ginikanan nga dili nimo sundon. Depende sa anak, no? Pwede ra na ang bisyo sa imong inahan di pud nimo sundon. Kung unsa may imong mabatian sa pikas ana ba? Ayaw na pamatii kay mauna siya ang sinugdanan sa magkalayo mong managsilingan kay na may silingan nga kani si Marisol, kani si Marites. Mag-abot ang Marisol og Marites, paingon nimo unsay matabo? Magsampuk kanay, sampuk na hantod nga mukalayo mukulanap unsay matabo? Sunog. Pero kung ikaw nga anak, kung ang imong amahan, kung imong inahan, usa ka kalayo. Kung ikaw nga anak, usa ka tubig, tapnaon na nimo. Kung imong ginikanan, palaaway, ikaw nga anak, kay naay usa ka ginikanan kanay, naay mga ginikanan nga mutuo sa anak. Napoy ginikanan nga, ipadikbabaw po ng ilahang sayo. Daghan anak, no? Pero kung kita nga ginikanan, kung unsa man ang atong gibuhat niya gistap na ta sa atong mga anak, dapat mamati ta. Sakto ba ko? Sakto akong anak or ako ang sakto? Sayop akong anak or ako ang sayop? Anak ba? Bagay-bagay. Kita nga ginikanan kabalo ka. Sa atong panimalay murag kita ang ginatawag ba nga amahan sa barangay, kapitan man na siya. Punong barangay tawag ana, di ba? So kita pud nga ginikanan, kita ang amahan mao ang punuan. Ug kining inahan mao ang sanga. Ang mga anak
bunga na siya sa atong paghigugma ang mga anak, di ba? So kay kanang mga nahimo nato ang mga anak tungod sa atong gugma, tungod sa atong gugma. Kay kung ang usa ka mag-asawa nga wala joy nahimong pamilya, mingaw. Naapod ana nga miski wala sila nahimong pamilya pero hangtod sa hangtod nag-uban sila kay ang ingon manggod sa kasal kamatayon ra ang mo bulag sa inyong paghigugmaanay ana na siya. So kani pong pagkainahan nato mawala ra atong gugma sa atong anak kung kita wala na, di ba? Pero ang mga anak usahay mawala ang gugma nila sa ilang ginikanan kung ikaw nga ginikanan dili ka kabalo mo dala sa imong mga anak no nga may palabi ka okay ra tong tag-usa ra ka buk anak kay wa gyoy awayan kay usa ra man siya og naamang galing kay mga kuan din ha mga kabutangan usarang heredero o ana pero kung naa kay kabutangan naa kay mga kuan mga sapi para ibilin sa imong mga anak kung kana dili nimo na patason pagbahin diha na sila mag-agi nga wala na nagkailhanay nga sila usa ka dugo usa ka managsuon usay gigikanan kita tanan usa ra gigikanan nato no pero ang nakalahi na lang pagka kuan nato kay lahi na atong pamilya lahi na pero kung bot gud una-unaon usa ra atong gigikanan si Adan ra og si Eva o diba munang usahay kita mainit atong ulo murag kaning gusto nato kita ang insakto bisan sayop na gud ta munang usahay kita tungod sa atong mga edad init kita atong huna-hunaon usa ta mag padaas sa atong garbo sa atong mga anak atong i-down atong garbo no dili nga atong ibutang nga kita inahan kita ang masunod tanan kita ang ginikanan kita ang masunod tanan kay naapoy usahay nga atong pagkaginikanan naapod tay sayop no or mabutang man nga ang atong anak mo'y sayop atong ayuhon pag-istorya nga sayop na siya dili na mao dili na sakto pasabton sa tinarong og di manggaling madala sa usa ka istorya atong mga anak ato nang hinay-hinayon hangtod makasabot sila sa insakto nga balaod sa pagkaanak or mahuna-huna nila nga kita di ay ginikanan nila mahuna-huna nila nga respeton dili lang ang atong itudlo sa atong mga anak ang pagrespeto sa atoa nga usa ka ginikanan kundi sa tanan nga mga mas nakataas og edad nila kinahanglan nga magrespeto sila maunay importante sa batasan sa tao kinahanglan kabalo sila kabalo atong mga anak tudlo ato nga kana kinahanglan nga imuhang batasan respeto ka sa tanan respeto ka sa dapat nimong respeto dili lang kay sa imong kadugo kundi sa tanan nga tawo nga nakakagulang sa imong edad kay ikaw usa ka bata kay kung ikaw nga usa ka bata buutan masunurin matinahuron sa usa ka mga gulang bisag asa ka bisag unsa kadra kung muduol kanila dili ka balibaran kay maayo kang bata buutan ka nga pagkabata inana ang atong pasunod sa atong mga anak so thank you for watching.